Mga netizens nalingaw tungod sa grupo sa mga kababaihan sa Malaybalay City, Bukidnon nga pinasahi ang gihimo imbis sakyanan ang gamiton sa drive-thru, kabayo na hinuon ang ilang gisakyan. Atong sayron ang ilang istorya, pinaagi ni ining report. Napahingang ha o gikalingawan gayod sa mga netizens kining grupo sa mga babae sa Malaybalay City, Bukidnon nga misuroy sa syudad. Sanglit inay sakyanan ng ilang gamiton. Kabayo ang ilang gisakyan. Mato ni Josea Ann Legaspi, nga gikan sila og training ni atong higayuna. Gibati sila og kagutom, busa ilang nahuna-hunaan nga mohapit sa drive-thru sa usa ka fast food chain sa syudad. Wala kuno nila damha nga malipay ang mga tawo sa ilang gihimo. Na-appreciate yun ako sila kay super unexpected kay since normal na siya here sa Moa, so wala gid mi na-expect na nato di ay. So, na-appreciate yun na mo sila. Unom katuig na nga horseback rider si Josea. Matod niya, determinasyon, kakugi ug pagpabati ug pagmahal ang iyang sekreto aron makontrola ang iyang kabayo. Karon nga medyo taas pa ang presyo sa petrolyo, maayo nga alternatibong transportasyon ang mga kabayo basta lamang duol ang adtuan. For me, no. Kay dili nimo siya, na-limit ang horse. Okay ra og dinugol, pero if layo-layo, looy ang horse. So paras ko, no. Alang sa mga buot musulay sa horseback riding, tambag niya nga kinahanglan gyud wad-on ang kahadlok tungod mabati usab kini sa imong kabayo. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.